Ang ikaduhang misteryo sa himaya moong katingalang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Kristo. Sa imong atubangan, mahal nga Birhen Maria, uban sa mga apostoles, misaka sa langit, imong anak nga sa Jesus. Ug milingkod sa tuos sa Dios, amahan ug ang tanan gahom gihatag kaniya isip bugtong anak. Ihatag kana mo mahal nga inahan ang grasya sa pahigugma sa Dios kanunay sa among kinabuhi. Aron kami mahimong takos sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Babot ka naman yung gingharian ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa utang namo kanimo. Ingon na pasaylo kami sa nakautang ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Santa Maria, inahan sa Dios,